maayong gabi mga higala amo mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kini kanatog mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagsukad sa balaang kasulatan aron makapahimo kanutong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, atong hangyoon si Brother Gerardo Lubitania alang sa opening prayer before ta mapadayon mga higala. Magampo ta. Amahan nga balaan nga na ikaw sa kaitasan sa mga langit. Nini nga taknaa, ako naghangyo kanimo nga ihatag ka namo amahan ang balaan nga Espiritu Santo. Samtang magsabwag kami sa binhi, sa kaluwasan, sa kahanginan, ihatag Ginoo ang kaalam ni Pastor Randy nga unta ang mga pulong karon amahan nga magagawa siyang baba ginadiktaran sa balaan nga Espiritu Santo nga pinaagi ni amahan moturok kini sa mga kasing-kasing sa mga katawhan nga nagpamati karon sa nagkalaing dapat dapit sa kalibutan. Ako naghangyo na ikaw magapanalangin nini nga programa nga magpadayon samtang magatawag kami sa mga katawhan nga wala pa kabalos kamatuoran. Kini among gipangayo tungod naman sa ngalan ni Jesus Luwas. Amen. Okay, mapadayon ta mga higala so atong gina-welcome no atong tanan nga mga kahigalaan dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug makahigalaan nato nga nagtan-aw karon sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Kutob sa nagtanaw asa mo nahimutan karon kabihuna gina-welcome mo namo nining tulumanon sa Jesus is our hope. So karon kabihuna natay special nga program nga dili ni sa mao inaanda nato nga programa tungod kay naatay mga bisita karon kabihuna. Ani mga partner ato kauban nato dinhi si Brother Gerardo Lubitania murag ikaduha nimong ari dire Brother Loy katulo no. O katulo na. Yan ay first time pa nakita mga higala ang ato sad nga bisita nga pastor in profession pero most wago ni siya successful siya nga businessman nga gikan sa Australia. Mao ni ato nga mohatag og pinasahi nga mensahe karon kabihuna manghinaot mi nga karon na amo magapakiguban o magapamati mo karon sa ato nga tulumanon. So di na to ikauban din si Brother John Dihito tungod kay tuaron siya sa isla sa Duong doon naman ko'y fellowship doon ay fellowship ugmang adlaw. So tuwa siya ngadto niya kita mo'y pakiguban karon sa atong mga bisita karon gabihuna. So atong gina-welcome ang tanan nun atong mga kahigalaan nga nagpaminaw o niya nasayod mi nga daghan pag mahigala karon surrounding nagamit og mga trumpa sa nagkalain-laing mga lugar. Antoyo og tumo nga mura pong crusade kada gabi silang nagkalain-lain nga mga dapit na himutangan. So atong gina-welcome atong mahigala nga naminaw sa mga lanog nga mga sound system nga nagtukar sa inyong mga silingan karon dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. Manghinaot mi nga dunay mga kasayuran nga atong makatunan sa atong pagpaminaw dinhi sa ato nga tulumanon. So makahimo na mo sa pag-send mga higala og mga mensahe dinhi sa ato nga programa na may mga importanteng mga messages, mga pangutana baka hinuon, baka send na mo niya atangin higala ha karon taon-taon. Ug namo special nga mga greetings ngadto sa mga friend, mga loved ones. So mahimo na ang inyong i-text diri sa akong number. Ayaw lang sa mag-text nga to kang Brother John kay wa siya dinhi. Pwede ari mo sa comment section nato higala sa Facebook kay ato nga pagabasahon. O nialang sa ato mga viewers o mga followers sa ato nga live karon palihog atong i-share mga higala ngadto sa ato mga friend para nga daghan ang makakita o niya daghan ang makapaminaw sa pulong siya daghan ma-blessed karong gabihon na. Okay, ato nang sugdan pagbasa ato ning tagdon una ang mga kahigalaan nato nga dunay mga mensahe nga ilang gipadala ni si Nana
Salamat sa paglab ug pagpray nanukad ni gikan sa Saudi Arabia. O niya po si Chel Notario Aragon. Nakiguban sa nato si Edwin Notarte. Good evening mga kapaglaom ug happy Sabbath. Niya salamat sa pagpray ug paglab sa ato nga program. Niya sad si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo kuya, happy Sabbath kaninyo. So happy Sabbath also. Niya po si Jeda Villahermosa. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niya siya minsay happy Sabbath di ay sa tanan nga mga SDA o mga family by Nusa. Niya po si Hani Inas Osot Sima. Amistoso na gibali ang apelyido. Mayong gabi ninyo diha Kuya John. Ako i-greet ang akong lolo Pipi o lola Suling nga naminaw ninyo karon didto sa sugod. Daghang salamat sa pagbasa kuya and happy Sabbath. Niya po si Via Oalid Dilaw ni Eva Dilaw, Marcanis Manila. Happy Vesper sa inyong tulo mga brother o tanang naminaw. So happy Vesper also Sister Eva. Niya po si Brother Rufino Moreno, ang tao ni nga kublan pero dadutlan sa pong Ginoo. Di panidugay nga na SDA. Paminaw sa ato nga programa ni sa radio. Niya po si Brother Ronilo Itang, tuapo ni sa Saudi Arabia. Kani po siya ato ganing avid listener. Nagsaad siya nga mauli siya diri magpabaptize kan siya. Kasabot tingid siya. Malipayong adlaw nga pagpahulay sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw og sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope og maingon sa kaninyo Kuya Livy og sa mga kauban dinha sa station. God bless og maayong gabi. Niasad si Sister Elpidia Curo sa Matag Obliti. Maayong gabi nimo Badlibi uban sa mga bisita og sa mga nagtan-aw og naminaw kining atong mga bisita kuwang ni sila mga Australian citizen to ani sila didto unya ato ni gipahimos tang higayon nga panagsara mo gani makaduha dinhi mo na nga nagsabot mes badyo dito nga ato ning ihatag og kanang special nga program karong gabi una. So wala tay question and answer karon. Minaw mo higalas manindot nga topic nga i-present karong gabi na. Okay, niya po si Aragon Michelle. Mayong gabi kuya, happy Sabbath kanatong tanan. So happy Sabbath also Michelle. Niya po si Eva Dilaw, kinsa di ay na imo mga kaoban brad. Kiring pulungon og buhok si si Brother Gerardo Lubitania. Karing isa, medyo kunop og buhok po na Australia gyud panigikan pero taga Davao yung sir no? Now Davao. Si Pastor Randy Susoni siya atong kauban. Niya po si Suni Sumayang. Salamat po sa paglab og pagpray. Niya sad si Ginalyn Lumuntad, maayong gabi Sir Libby. Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niya po si Eleuterio Lagarisa. Happy Sabbath ninyo diha mga kapaglaom. So atong i-continue og basa ron taon-taon higala. Ato sa ni sila nga base na sila ilang pangumustahon atong mga kauban karon dinhi kay siguro ilang mga minahal kinabuhi sa Australia nagtan-aw ron dito sa ato nga program nga ilang mga kaparintihan, mga kaigsunan. So ato ning tagag higayon siguro una si Brother Loloy. Ako ning tawag Brother Loloy kay mao gani akong na andan jud sukad sa unas kadwa kay kauban mig church kadwawan. Brother Loloy or Brother Gerardo Levitania. Brother Loloy. Okay, ako lang pangumustahon ang ako nga mga amigo sab o dito sa Australia na ako dito amigo nga nag subaybay sab nga dili nung kay sa kanunay pero nagsunod siya sa atong programa si Dodong.
O ako usab nga usa ka classmate nga naa karon sa Saudi si Crispin, nagsubaybay sab sila panagsa. Og labos tanan ako nga kanang pangumustahon sa bang ako nga igsoon sa akong misis di sa San Jose, si Nong Nick og si Inday Elisa. May gabi ni diha day ni ame karon may kabi ay bisita da sinyo pero dito mi silang nung litoy ganyang odto. So lanog O, labi uban pa ba? nato nga mga kaigsoon akong misis na karon diha naga sila si Ginny akong anak nasa Prince naga-stay o hinaot nga makatanaw sila sa amo karon. Kanang lanog ni dito sa San Jose, Brother Loloy, kay na may trumpa dito nagtingog. Oh, O kang Brother Rodrigo Villamor. oh. Lanog na diha permi. Oh, katong akong kana si Annabel nagsulti siya nga sila tigpaminawan daw sa inyong nga programa pod. Salamat sab. Okay. Atong ihatag sa ng panahon ni Pastor Randy Suson, doon na siya pangumustahon sa karong gabi na. Daghang salamat Brother Levi. Dili na ko na employing pastor tungod kay na-employ ko sa Davao Mission. Pero nahuman ko sa akong pagtuon sa Mount View College 1994. Pero ang akong mga kaprintahan na sa akong mga ginikanan diya sa Magsaysay, Davao del Sur o din sa Ormoc Leyte nga mga Kuro family. Muna ako mga tigulangan. O, natin mga listener. Nana mga listener, mga kuro. Mga Kuro family, Minus oo. lang, mga plus minus lang mga anta. Oo. Pero wala na nako sila mamit kayo tungod yan nagdako ko sa Davao. Dayon na balhin ko sa Melbourne, Australia. Then for the past 28 years, dito na po lang akong kinabuhi na himutang. So, daghang salamat. So, imo ning mga kailas, akuan siguro na simo ganis kuro o LPG kuro. Matag obliti ni. Pero basod og kwan kaning di ba Brother Lib kwan ka relay ka karon sa di ba naka-relay ang atong nga programa sa Oo, ato din pasalamatan ron ang Riverside FM. Oo. Sa 100 po ang Riverside FM sa panisya sa Hinatilan. Okay. Panis Hinatilan. Ako lang pasapod lang para ba kay ang hinungdan mga kaigsuonan nga ni ame karon dinhi sa Pilipinas tungod kay dunay crusade nga gihimo nga gikuan kani siya ang nag-lead ginamo kani si Pastor Randy ana sa Toledo ang kanyo ikan lepat pastor ipa ni mga karon sugod. So doon na tayo programa din sa Toledo City sa Kangi Church. Kangi ba ng pangalan? Sangi, sa Sangi Church. Sorry. Oh. Paselo ako nga una ko na. Sangi Church o atubod sa Kapitan Claudio. So dito ang atong medical missionary work. Atong pasalamatan ang atong mga medical practitioners nga ni-participate na ini nga programa. About 39 medical practitioners are participating with Sister Kai and Brother Belfred will be our spearhead na dito karon sila sa Toledo. They're preparing everything for us. So we will be praying for them and please pray for us as we do the medical missionary work. Okay, digan salamat. Padayon ta mga higala nga tusunahan ato suning tanawon una ni si Brother Domingo Bonocan usanis mga pioneer nga nahayagan sa ato nga programa. Taga kuan siya taga Daan Bantayan. Iyang mensahe maayong gabi ninyong tulo sa stasyon Bradley o sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa pagpaminaw sa ato nga program. Happy Sabbath natong tanan. God bless. So God bless also Brother Duming Bunukan uban sa imong tibuok panimalay. Okay, arita sa pikas nga screen ato ning tagdon kini ato mahigala nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program ato ning pangbasahon. Okay, ni si Jolina Estorco Rizal, yasan si Eleuterio Lagarisa, si Iba Dilao, Jubilin Edar de Sabille, Ronilo Itang, Mili Ellen Peris, Melanie Peris, so Rodolfo Bantilan, Jojo Cordoba, Aragon Michel, Lovely Alburo, Edelberto Rina Somalinog, Gida Belia Hermosa, Ria Katamco Alburo, Ayan Kevin Dorotan,
Chel Notarion Aragon, Edwin Notarte o si Nana or Gaymari Kalapuan. Aritas mga nag-like sa ato nga program, ato nakita din si Brother Rufino Moreno, Ginalyn Lumuntad, Trisjamin Jaime, Natividad Desamparado, Tadlas, Elpidia Curo, Aniceto Priscelias, Giovanni Inganyo Bayo, Primer Jimenez, Peter Orsal. So as of this time, pa ni atong mga nakita karon, pero karon taon ato nang basaw ni Gala o niya ato sa ning tanawon ato nga messenger kay ang uban ari mo send og mga mensahe sa ato nga messenger tungod kay labi na ni adtong way mga load, no? Niya si Sister Ginalyn Lumuntad, niya siya mensahe. Maayong gabi, Sir Libby. Happy Sabbath. So, happy Sabbath also, Sister Ginalyn. Niya po si Dwayne Murphy, Clavis Tonis Toledo. Niya po si Brother Ronilo Itang. So, makahimog po mo sa pag-send mga higala. Atong pagbasahon karon taod-taod ang inyong mga mensahe. So, dili ta maglangay. Moadto ta sa unahan. Ang atong oras rin, alas 6:21. So, may panahon pa yun, sir, no? May panahon pa. Okay, atong ihatag ang panahon ni Sir Randy Suson alang sa mensahe karon gabi una. Dahil salamat, Brother Levy. Nahagit yung ko sa atong programa din tungod sa kadaghan sa atong mga naminaw, sa atong mga kahigalan sa kahanginan. Our friends from all over the places, it is our pleasure, it is our honor to welcome you tonight. It's not our intention nga we know everything, but ang among intention din sa programa nga makahatag mi o murag appetite nga makatuon ta sa atong Biblia. Atong tun-an karon, I am thinking that we'll be talking about the true church. Importante nga we need to know that there is a true church. And we had to settle in this truth, the true church. Kay kung walay true church, then we could be everywhere. So dili na, the true church, according to the Bible, is non-negotiable. God has a true church. So, kung atong abrihan atong Biblia, ato ta sa libro sa Pinadayag. Let's go to the book of Revelation. Sa Pinadayag, ilabi na sa Kapitulo 21. Ako lang isagol ang Cebuano o English tungod kay the family also is listening there in Australia, in Melbourne. So, din is Revelation chapter 21, verses 1, 2, and 3. Nagingon nga, and I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. In verse 2, and I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride, adorned for her husband. In verse 3, and I heard a great voice out of heaven nga nagaingon, behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them. So, naay mga lingguwahe sa Bible nga it refers to a group of people or a church, and God will dwell with him. Na sa verse 3, and they shall be His people. Is a church. He shall be His people, and God Himself shall be with them and be their God. So the true church, ang ingon sa Revelation is God is with. It's not in the side, but inside is with. Pero ang description here sa Revelation 21 of a true church, gigamit sa Ginoo ang metaphor of the bride.
Mao na nga importante nato sa atong Biblia nga dili ta gyud motuo sa ah, mga pagtulunan nga there is no church. Kay ang Biblia is very clear. There is a true church. Pero ang metaphor nga gigamit is a bride. Now, let's go to another verse. In Ephesians, it is the book of Ephesians. Ephesians chapter 5, Efesos kapitulo 5, versikulo 25. Right? So, Ephesians chapter 5 in verse 25. Paul nagaingon. Ephesians 5:25. Nagaingon siya, wives, submit yourselves unto your husband. Nasa 22. As unto the Lord. Then 25. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it. So, Paul understand the gospel. Paul understand the gospel. Nakihibalo siya sa mayong balita. Muna nga, iyang gigamit po ang metaphor, even though it's a real husband and wives, but it is also a metaphor that husband, love your wives as Jesus loves His church. So there is a church. Pero I'll give you a warning nga before you call any woman on the street as your wife or your bride, hindi man lang ta ma-make up o bisagin sa babae sa dalan ni ato himong asawa. That's not acceptable. You cannot just pick up any woman and say, this is my wife or this is my bride. You can't do that. There must be things to happen first. Na yung mga na ay procedure. Mabitaw nga mag-uyab-uyab sa ta, di ba? Mag-uyab-uyab sa ta aron nga makihibalo ang publiko nga natay uyab. Unya kanang atong na girlfriend, maagi pa gyud ta og engagement gani ang mga kababaihan, they are so proud to show their engagement ring. So naay public disposition sa atong proposal. So before we call a woman or any woman your bride or your wife, there must be something to be done first in public and it must be official. So ang una mga ikaw og consent sa babae, una from the woman, and then kung nagkaangay mo, then you have to present yourself to the parents or to the guardian. Ayaw lang dayon og asawa wala kabalo ang ginikanan. Daghang masuko ana. So the same thing with the Bible. Jesus is the head of the church and we are His church, His bride. Pero atong tan-awon kung kanus amani ang church na himo nga bride or in the process becomes a wife of Jesus, and Jesus becomes the groom and the church becomes the bride. There must be a process beforehand. Wala tay other option unless you had to go back to the Old Testament. Wala tay other option. Because these are spiritual things. Mao na nga kita nga Seventh-day Adventist, we both believe the Old Testament and the New Testament church, the New Testament Bible, the Old and the New. Atong gamiton ang duha because this is what we call the Bible. And we fully believe that God has a church in the Old Testament. Atong tan-awon. Go back to the book of Exodus chapter 19. Atong tan-awon ng Exodus chapter 19. Ako aning paspasan tungod nga atong panahon limitado kaayo. So kung doon na mo yung mga pungutan na sa atong subject karon, you can continue to ask the question. Exodus chapter 19. Exodus chapter 19 is a very familiar verse tungod kay pagka Exodus chapter 20, it is now the Ten Commandments.
But we will not be dealing with the Ten Commandments. Okay, that's another subject. We are looking for the church. Let's go to Exodus chapter 19 and verse 1. Nag-ingon din in the third month, sa ikatulo ka bulan, in the third month, when the children of Israel were gone forth out of the land of Egypt, the same day came they into the wilderness of Sinai. So the first full moon, the children of Israel left Egypt. On the second full moon, they were already crossed the Red Sea, and on the third full moon, they're already on the plains of Mount Sinai. Sa ato pa, ang every full moon is 23 days. Sa ato pa, about 46 or 47 days from leaving Egypt to ana sila on the plain of Sinai. And while at the plain of Sinai, Moses said, for 3 days, you have to purify yourself. So 46, 47 days plus 3 days, because on the next day, Moses, the pastor, the officiating minister of this wedding, is about to meet the groom. The bride is in the plain of Mount Sinai, and then the wedding will be the day after the 3 days of purification. That means on the 50th day, on the day of the Pentecost, on the day that the children of Israel and Moses received the Ten Commandments. Let's go in verse 2. And Moses went up, for they were departed from Rephidim, and were come out of the desert of Sinai, and had pitched in the wilderness, and there Israel camped before the mount. Now, let's ato ta sa verse 8. Exodus chapter 19 verse 8. And all the people answered together and said, all that the Lord hath spoken, we will do. Mao ni ang atong saad on the day of the wedding day. I do. Moses asked permission from Pharaoh. Let my people go so that we can worship the God of heaven, the Creator God. Let my people go. Moses seek permission to release the people from slavery so that they can marry his church in the wilderness at the foot of Mount Sinai. And when the people has decided, when the people make that decision on that very day, Moses, what God said, we will do. Mona sa atong marriage vow, I do. In health and in sickness, I do. In plenty and in scarcity, I do. I will take you as my wife, I will take you as my husband, as long as life shall last. That's the wedding vow. And then the contract, the agreement, will be God's Ten Commandments. So, God has a church, and that church begins there when they left Egypt, there on Mount Sinai, when they received the Ten Commandments, and they promised what God had said we will do. Now, atong naman, in the Old Testament, there are two types. There are two types of bride. In the Old Testament, there are two types of bride. Number one is the pure woman. So, ato nang makita sa Revelation chapter 12. Ngano ang Revelation chapter 12 is an Old Testament church? Because the woman was still pregnant. Jesus was not yet given birth. And this pure woman is in pain. Hapit na nga mga anak, in pain. So this is an Old Testament church. And Revelation 12, the Old Testament church, has been described by Jesus, given to John, and it says in 12 verse 1, and there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun, and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. And she, being with child, cried. Ang nag-ingon din travailing in birth
and pained to be delivered. So this Revelation 12 verses 1 and 2 is the Old Testament church before the birth of Jesus, 5 and 6. And she brought forth a man-child who was to rule all nations with a rod of iron, and her child was caught up unto God and to his presence. And the woman fled into the wilderness, where she hath a place prepared for God, that they should feed her there 1,260 years, for 1,260 years. There is an Old Testament church. One is a false church, which is the wife of Hosea. Let's go in the book of Hosea. Hosea in the Old Testament. That's after Daniel. Hosea chapter 1. Let's go in Hosea chapter 1. Dili lang ako basaw ka, marag taas dyo tayo. We are running out of time. In Hosea chapter 1 verses 1 to 9, Hosea was commanded by the Lord to marry a prostitute woman. Again, it is a metaphor to the children of Israel nga ang ilang pagagay sa ulo bisang kasultian sa Ginoo nga ayaw gyud mo og pag-apil-apil sa mga nasod nga wala magtuo nako. Still they are participating in the activity of the nations that surrounds them. God called them, come out of her, but because of their stiff-neckedness, ang ilang pagka-hard-headed, gigamit sa Ginoo ang metaphor ni Hosea. Hosea, choose a wife which is a prostitute, because you become like that with me. The children of Israel is fornicating with the nations surrounds them. They ate their food, they drink their wine, they smoke their cigarettes, and they don't follow their Sabbath worship. So mauna ang Old Testament. Now, in the New Testament, the context is mangayo gyud ta og consent and a permission before we get married. Therefore, in the Old Testament, let my people go so that we can worship the God in freedom and in the within the consent and with the dictates of our conscience. Now, sa Exodus chapter 19, there was an exchange of vow. In that exchanging of the vow is a resemblance of our marriage today with Jesus. So today, Jesus, after giving birth, and then he died for us, he purchased us. Now he said, love me because I love you. I love you first. Jesus, I love you first. I am come to marry you. Please marry with me. So sa New Testament, there is a church. There are two identifying marks of a true church in the New Testament. Ako lang laktawan ang the book of Daniel. Because Daniel 8:13 and 14, there was a church but based on time prophecy. Wala tay panahon, but maybe in the next time when we're able to come back, then ato ni siyang i-discuss about there is a time prophecy of this church, the birth of this church, especially the 10 virgins. We'll do it together. But for now, in closing, because of our time limitation, in closing, there is a church that Jesus died and shed his blood because he loved this church so much, as the husband loved his wife, willing and given his life because of his love for his wife. Revelation 12:17. Our last verse, Revelation 12:17. Nagaingon. And the dragon was wroth with the woman, and went to make war with the remnant of her seed. Ang yawa wala gyud malipay sa kasal nga gihimo ni Hesus sa iyang iglesia. The challenge,
ang hagit nato karon mga kahigalaan, kung inyong nabati ang ato karon nga pagtuon, ang hagit mao ni, are you willing, as Jesus did, to give all to Him because He first loved us? Did you accept Him as your Savior personally? You must know your wife personally. Si Adam and Eve, I think in Genesis chapter 4, in verse 1, when Adam knew his wife, then Eve conceived a son. Mga higala, do you know Jesus? Do you know your wife? If you know your wife, just like Adam, and Adam knew his wife, and Eve becomes pregnant, that's intimacy. Na ako'y mga babae nga nailhan, pero wala mabuntis. That's not intimacy. But when I know my wife, then we have 2 kids. This is the love of Jesus for us. We must know Jesus. When we know Jesus, it shall and it should and it must bring fruit. It's not enough to know Jesus and not bearing fruit. This is the true church. When you join the church of God, you don't look for friend because Jesus is your friend. When you go for a church, you don't wait until you are given something because you conceive with the love of Jesus in your heart and you bring the fruit to the church. Now, Revelation 12 in verse 17, I will continue. Nagaingon. Which, these are the 2 identifying marks of the true church, which keep God's commandments and have the testimony of Jesus. Remember the wedding vow in Exodus chapter 20. The same commandments in 12:17 as the identifying mark of God's true church. God's true church is not the apostate church. God's true church is keeping the 70th Sabbath and keeping the rest of the 10 commandments, not 9 and missing 1. No. That's not negotiable. You must keep 10 or not at all, but you don't keep it because you can do it. You kept it because Jesus loved us and He gives us already the fruit of that love. And that keeping of commandments is the fruit of your love to Jesus, that you are even willing to die for Jesus. Mga kaigalaan, in closing, there's only one church at the moment, right now, 2025. There's only one church that bears the marks of its identity according to the Bible. Not according to Brother Randy, not according to Brother Levi, not according to Brother Jerry. This true church is according to the Bible, the Seventh-day Adventist Church. They keep God's commandments and have the faith of Jesus. Wherever you are in this planet, wherever you are in this world, look for a Seventh-day Adventist Church. Those who keep God's commandments and have the faith of Jesus, that is the true church. Brother Levi hinaut nga ang atong tigpaminaw, ang atong mga kahigalaan nga naminaw, nga nakahatag mininyo og appetite to learn more about the Bible and to ask more. Brother Levi, nasa dinhi, you can ask, you can send your questions, and we are willing to answer. Daghang salamat mga higalaan sa inyong panahon. Okay, padayon ta higala no, do na patay oras. Ato sa ning basahon ani ay pangutana atong tagdon karon. Niya si Jennifer Pasyol to ani sa Mindanao Pastor ato ning pagumangkon nga kuan ni siya kanang teologya ni nag work siya dito karon to ani na style dito. God bless Brother Libby and companions watching from Davao City. Niya pod si Robert Chris Vargas Flores
Umagad ni Brother Jodito Mulihon. Happy Sabbath. Niya po si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath. Freddy Pelicano, maayong gabi. Nausab ninyong tulo, Bradley. O Happy Sabbath. Nag-live ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu. O naminaw usab ang akong asawa si Chris Pelicano. O ang akong anak si Mary Rose Pelicano diha sa Lawis Housing, San Remigio. Anya naminaw usab sila si Sister Riling og si Brad Pablo Negro og si Benji Negro. Anya niya po si Joderich Molihon ditoy. Happy Sabbath Pastor, Happy Sabbath Boss, Happy Sabbath Pads. Mark Libby Abi Canales. Okay, salamat kaayo no sa inyong pagtanaw. Okay, ato ning tagdon makadiyot ning pangutana related lang gyapon ni kay mahitungod ni sa iglesia, church. Asa na to? Ato ning pangitaon kay nuwagtag man to. Okay, dara ang pangutana. Kanang iglesia gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18. Unsay ngalan ana? Roman Catholic Church, INC, or SDA? Kanas Mateo 16:18 daw. Unsay ngalan ana nga church? Ingon ni kanang iglesia ang gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18. Unsay ngalan ana? RCC, INC, or SDA? Pastor, sa may ka-sortean eh? Salamat sa pangutana. Ang akong tubag nga kana sa nga bersikulo wala gyud ni Ginoong Hesus tagay og pangalan ng iyang iglesia. Wala na pangalan. So pwede ka imo nang buhatan imong kaugalingon, pwede pod. Wala na sa pangalan ang Mateo 16:18. So tungod kay ang iglesia nga gisulti ni Ginoong Hesus na base sa confession ni Peter. So ang confession ni Peter, you are the Christ. So bisan kinsa nga mo konpisal nga you are the Christ or you are the anointed one, you belong to His church. So kung mo tawag ta nga ato ng pangalanan, ato ng butangan og label, I think it's not biblical. Wala man sa Ginoo tagay og label ang iyang iglesia. Naghatag lang siya og identifying marks. Keeping God's commandments and have the faith of Jesus. Now, the faith of Jesus is the confession of Peter. Mo na ang atong tubag. I don't know what they live unsa imong ikadugang. Tinuod na kanang gisgutan sa Mateo 16:18, pag-ingon ni Kristo nga sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kung imo nang tiwason og basa ang Mateo 16, wa gyud magsulti si Ginoos nga maunay official nga ngalan, maunay ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Mao ba tayo hinungdan nga ang mga pundok karon nagkalain-lain ang ngalan ang gibutang kay may ngalan pang gibutang si Ginoos. No need na nga mangita patag atong ingalan. Kano nagoy gingalan ni Ginoos nga mingon ta nga INC kay mabasa sa Roma 16:16 nga pamamustay ka mga iglesia ni Kristo. Kung imo sa nang tan-awon common name man pud na. Dili man pud na proper noun kay nagsugod ko na og small letter, di ko na capital letter. Dili na ngalan sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Kana nga punto Dios Mateo sa Roma 16:16, maangko na ni bisan kinsang pundok nga nagtuo og nag-ila kang Ginoong Hesukristo. Ang bisan na Seventh Adventist nag-angkon man nga iglesia ni Kristo. Kay bisan sa sulat ni Mr. White sa sa Step to Christ sa 109, nag-ingon man siya diha nga the Church of Christ is God appointed agency for the salvation of man. Nagisgot siya og Church of Christ. Ang gipasabot niya nga Church of Christ dili kay unsang iglesia ha,
kundili ang Seventh-day Adventist gipasabot ni Ellen White. Kay wa may ngalan diha sa Biblia ang gibutang. So kanang mga ngalan sa atong pundo karon may posibilidad nga nahusto na. Kana kung makapasar sa sukdanan diha sa Biblia. Ang Bible mao may sukdanan. Mao sukdanan ko ng atong pagtulunan na haumbag wala. Kay ang iglesia ang gitukod ni Kristo, wa man to'y ngalan pero naay doktrina, naay pagtulunan nga gitudlo sa iglesia ang gitukod ni Kristo nga wa niya nganli. Unsa may usas mga pagtulunan nga gitudlo diha? Usas gitudlo diha ang Ten Commandments. Kay kung basahon nimo ang na-record sa unang Juan 2, versikulo 4, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala nagabantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang tawhana, og wala kaniya ang kamatuuran. Nakaila Dios, pero wa nagbantay sugo. Sa ato pa, ang pagbantay sa sugo, mausukdanan sa imong tinuod nga pagpakaila sa matuod nga Dios. Kung wa ka nagbantay sugos Ginoo, angkon kang tinuod ning among iglesia kay among gikutlo gis balang kasulatan, pero wa ka nagtudlo sa pagtuman sa kasugan sa Dios, ang Biblia nagsulti, bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. Suklan na og ari ka sa Isaias 8:20, maog yapon ang gisulti sa Biblia, umadto kamos kasuguan kung di sila magpamatuod sumala nining mga pulunga sa pagkatinuod, walay kabuntagon alang kanila. Kasuguan gihapon ang sukdanan. Kung naay mag-angkon na kining amo tinuod kay naay mabasa sa Biblia nga ngalan. So ingon si Isaias, dadanis kasuguan kung di sila magpamatuod niini, walay kabuntagon. Nagpasabot nga pirmi lang gabi, pirmi lang ngit-ngit ang ilang pagtulunan, ilang pag-claim ni Ana Higala. Susukdanan ang balaod sa Ginoo. Onya, kining gitawag iglesia gitukod ni Kristo, giangko na nga iyang katawhan. O nag-arisag ka mag-base sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12. Kung atong basa, nag-iundi atong mabasa nga, labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay. Aron mahimo kining usa ka timaan sa taliwala kanako og kanila, aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila. Ari ka sa bersikulo 20, nag-ingon atong mabasa, og balaana ang akong adlaw nga pahulay kay kini usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Ang Dios nagpahayag nga gihatag sa Ginoo sa tao ang adlawng igpapahulay. Onya, unsay purpose nga nanggihatag sa Dios ang adlawng pahulay? Ang Biblia nasulti, aron kini mahimong usa ka timaan, ilhanan taliwala sa Dios og sa iyang katawhan. So mo ilhanan kung naa kas tinuod nga iglesia. Unsay imong iglesia karon? Wa nay problema na ang ngalan ana. Ang problema ana kung wa kay timaan nga hinatag sa Ginoo, ang timaan nga sa atong nabasa nga ilhong kagatawhan sa Ginoo sa diha nga nagbantay kas adlawng pahulay. Ang Dios gyud mao'y naghatag og igpapahulay alang siyang katawhan, alang siyang iglesia, og kanang igpapahulay ang gihatag sa Ginoo, ang igpapahulay na nga iyang gipahulayan sumala sa sa Henesis Kapitulo 2, 2 ngadto 3, ikapitong adlaw ang Dios nagpahulay ding adlaw, gipanalanginan niya o gibalaan niya ang ikapitong adlaw. Siya iyan ang ipapahulay sa Ginoo. O niya atong gibasa ang Ezekiel 20:12, gihatag ko kanila ang adlong igpapahulay nga Sabado nga gipahulayan sa Dios. Gihatag niya, dili gihatag sa iyang katawhan, sa iyang iglesia higala. Gihatag niya ang tuyo nga gihatag aron mahimong usa ka timaan tali sa Dios og sa iyang katawhan. Higala dili malalis nga kung nagbantay ta sa adlaw nga pahulay, nanakay usas timaan nga katawhan kas Ginoo og tinuod kang katawhan sa Dios, nakaila kaniya kay among basa ang bersikulo 20, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Higala ang tinuod, ang tao nga tinuod nakaila sa Dios, kadtong mga tao
nga nagbantay sa adlaw nga pahulay ug unsa ang adlaw katong igpapahulay hinatag sa Dios ug binuhat paglis Dios kini igpapahulaya. Kay sa Marcos 2:27 nag-ingon si Ginoong ang adlaw igpapahulay gibuhat kini alang sa tao. Maingon ta nga para na sa Israel, para sa mga Hudiyo. Unya kuning bason Marcos 2:27 ang gibutang diha sa Griego higala anthropos man. Unya ang meaning sa anthropos all mankind, all human being ang gipasabot. Kaya nagpasabot nga bisan unsay rasa nimo ning kalibutana, bisan unsay imong dagway ning kalibutana, di ka exempted sa pagbantay sa adlaw nga pahulay kung nag-ila ka nga ikaw tao sa imong kaugalingon. Ang Biblia nagsulti gibuhatan ta sa Dios og igpapahulay para gyud nato nga mga tao. Kay kung para lang sa mga Hudiyo, para lang sa mga Israelihanon, giingon unta ni Ginoong pagsulti nga ang adlaw igpapahulay gibuhat kini alang sa mga Hudiyo. Wa isulti diha nga naman kay nasayod ang Dios nga igpapahulay alang kini sa iyang mga katawhan. So tinaw kayo klaro kayo nagpasabot na nga unsa may imong pundo karon kinahanglan nga makapasar ka sa sukdanan nga mao ang Biblia. Nga naman kay ang Biblia sa Juan 17:17 balaan na siya sa kamaturan ang pulong sa Dios. Kamaturan man eh. So kung nakapasar ang atong pundok kay pasakupan karon sa kamaturan diha sa Balang Kasulatan na okay na ighawa diha nga kisa pa'y kamaturan. Si Kristo ang kamaturan sa mabasa sa Juan 14:6. Ako ang dalan, ang kamatuuran. Sa ato pa, ang tao nga nakaila tinuod ngadto kang Kristo mo'y usa sa mga naa sa kamatuuran. Na may mga tao nga niila kang Kristo pero wa mo ila sa pagka-Dios ni Kristo. O niya, kung basahon po nimo ang Salmo 119:142, naghisgot po diha ang balaod sa Dios kamatuuran sa si Kristo kamatuuran, ang pulong sa Dios kamatuuran, ang sugo sa Dios kamatuuran higala. Kung nakapasar ka ani na naakas tinuod iglesia. O kaluoy sa Ginoo ang inyong mga higala nga Seventh-day Adventist nakapasar niini nga sukdanan. Nga naman kay ang atong pagtulon gitudlo mga pagtulunan nga nagsukad gayud sa balaan na kasulatan. O maghisgot ta og 10 Commandments, gitudlo o gipasabot o gitudlo sa mga katawhan nga ang balaod sa Dios tumanon kini kay para ni sa tanan nga mga tao, dili kay para sa mga Hudiyo kundi para ni sa mga tao nga gustong mahimong tao sa Ginoo. Sanglit nga atong mabasa sa nakasulat sa Salmo 105 versikulo 7 sa maayong balita ang Biblia. Nagingon atong basa nga ang Ginoo mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. So gipasabot niya nga ang balaod sa Ginoo alang sa tibuok kalibutan. Apel tang mga Pilipino kay part man ta sa kalibutan. So dili lang kay para sa mga Hudiyo, kay Ecclesiastes 12 versikulo 13 katungdanan sa tao ang pagtuman sa makasuguan sa Ginoo. Wa mag-ingon katungdanan sa mga Hudiyo sa Israel ang pagtuman kundi alang sa mga tao sa Ginoo. Higala kung imong nakita nga nakapasar imong pundok na mao na iyas Ginoo, onya pero aron mo makita sa pundok sa Seventh-day Adventist. Nga naman ang Seventh-day Adventist nagtudlo sa pagtuman sa napulo ka sugo. Si Kristo nagtudlo ba pod ana? Nagtudlo pod sa atong mabasa sa Luke chapter 18 verse 18 and 20 sa The Living Bible. Nagisgot siya 10 Commandments mahigala. Tanawan niya na Living Bible. Aniya ginatudlo kana nga kamaturan. So wa naman day time kung naamoy mga follow-up nga pangutanan ning bahin na higala, mahimo nga inyong follow-up ni ato nang tagaag pagtagad sa sunod ng higayon sa ato nga tulumanon. So ato nakita din si Christina Langgam Tanato. Happy Sabbath ninyo tanan, Brad. God bless. Niya po si Gina Jason Cabonay. Salamat kaayo. So wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong time song. Atong hangyoon si
Sir Randy sa closing prayer. Closing prayer. Salamat nga, kami kitagaan sa panahon.